Guys, karon guys, kay naari tay tangkong diri. Sa kapalanggana, murataan ni baboy. May lain nga mahimo. Bahalag tangkong basta naisudan. So lami masad kay ning tangkong pud, masustansya masaning tangkong. Wani sudan sa pobre guys. Pero okay kay niya ni among sudan ra Nya lungagan day nato. Naglungag ni ana og humay kay nya lutuon nato ang tangkong nya diha wala ta makabidyo sa paglutoan na kay ang ato mang bana ang nagluto nya busy man ta wala man ta kita nga nagluto na day siya nya parisan dayon og buwad nya nagsukad na sila kanon nya lingkuran day nato kay na pa na luto na daan igo na lang ta sa paglingkod nya mangaon dayon mo ni akong mga kauban nga nangaon akong anak ug ang anak sa among silingan. Di ba? Libre na kayong sudan, makabusog na kay tanan ug makapangagda punta sa uban kay puti ra bang nagana sa tong tangkong usag gyud ka planggana. Lami king ka sa kong anak parisan dayog buwad. Niya ato dayong giyak-an bilangkaran nato nya puting dako ag plato ni Inday nya hamal-hamal dayon tangkong giduol dayon siya kilo kay murag giganahan po siya nagtan-aw murag magpahungit maguro ni siya pahungit yun ni siya yun kay kita siya nga nagsukad humanam ni siya kaon pero pagkakita niya humanam na may sinukad ni kaon po siya balik ato po ihatag niya ang lingkuranan iyahang turno ang iyahang lingkuranan sa prinsipe napay pina kidat-kidat sa kamera ba mana diha siya ni pulis sa akong lingkuranan kay siya man ang muhungit na lang di nato anaron og hungit kay tiguang na di na kinahanglan hungitan para makakaton na pud siya paibog pud ta diha sa tong buwad nga sinugba kay poteng lamia sa buwad niya magkinamot dayon Samua lagi ang agi ni Inday. Tangkong dayon tas ang lamias tangkong bisag walay kuan walay kanang pang sa gani sahog walay kanang puros tangkong lang siya wala siya kanang gisaglan og baboy wala higisa lang ya patis ang timpla din magic sarap di libre na kay sudan sib na pud kay tanan sa bulsa kay mangkugihan ka lang manguha sa bakante nga naay mga tangkong pero kana pun tangkong nga limpyo ha kay naa po may tangkong sad ning taon nga hugaw sad nga asa dapit nagturok naaman sa hugaw nga lugar sa tangkong nga bati pud og mao imulutuon sama anang tangkong sa kanal tangkong sa mga kuan kani tangkong din siya sa yuta kinuha ni sa akong anak na si Jeans kaya masaning paborito ang tangkong nahan masani siya mukha og mga dahon-dahon mga gulay-gulay akong anak kay kita man ta nga atong anak nagdaaw gihagpat po din siyang amahan gihagpat niya uya pud ang papan mo'y nagluto pud ana nalipay pud ko nga sa akong anak ana nakapangita pud paagi nga malibre pud mi sa among sudan nakasave mi nga di mi magpalit niya ang among gasto lang ana mantika og kanang lamas og patis mora libre na og daghanang mabusog na happy kay mong pagkaon diha na kung anak mo niyang nagkuha og tagkong kauban siyang amigo silang duha nagsabot nga manguhag tangkong pero dili tangkong nga kanang inuan kanang tawag ani ginardin nga naitag-iya tangkong ra daw ni siya nga naturok ra siya ba libre ra siya na puting hangulan niya kung nakahamal-hamal ng taon sa dahon kaya nahunam gid siya nga kakaon na gid siya sa iyang gusto na kita pod hamal-hamal pud ta diha kay lami sa pagluto ba